Mga bay, atay sudan karon mga bay oh. Ninlami kina ko sudan mga bay. Dai, utan ko mga bay. Utan ko ba? Diri ko sudan diri. Kuaos na to dani subak kay bukog ta ni. Raw. Subak bulad ba? Kay utan na to karon mga bay ha. Diri mga bay. Raw. Lami ko sudan mga bay, tinagas mga bay. Oh. Isudan ako mga bay. Napod raw. Tinibok. Napoy talbos. Yung lami king utan mga bay, pasiga ni sa mga mata bay. Nya, pangit-ngit sa gugma. Ini may pagkaon sa mga pobre dress bukid nga. Way mga hinigugma, pero daghang nagmahal. Lami king sudan mga bay. Sabaw daw, daw. Basta yung lami Nakatang bay. Pakisir nga bay. Amin ka kung sudan mga bayo. Urin. Kalami. Sa gaman talbos mga bayo. Wala na siya gabi mga bay. Kaya nahurot ako nga. Naudot sa gabi. Kumihan. Init kaya. Alam mo kabulag ka, init man. Kakaalam mo ginani mga bay. Lami kini mga bay ba? Mga napasiga doon sa mata. Pangit-ngit sa gugma. Labirboy ka. Napagid. Lawa. Mental boss ba? Sabaw pa yung mga lamia sabaw Pasir ko mga bay. Para makakita po sila ang uban sa akong pagkaon nga. Saan ba? Binukid. Lamig kayo. Init Gasa-asa pa lagi Init. Talbos. Agay. Isda. Bulan ng subak. Pinitas ng mga bay. Hindi ko hingaon ng buwan. Pangpalami na nasabaw ako Nistag Nita. Ini sabaw Init. Gaya ang bugnaw Lamia Init. Mga bay, lamig kayo mga bay
Ito. Lumit ang mga. Sigan akong mata ni mga bay. Ngit-ngit lagi ang gugma. Salamat sa inyong pagtanaw mga bay. Pasensya mga bay. Salamat sa inyong pagtanaw.